gabi di ay guys. Magluto dito og kuan guys. Butsi sa manok atong adobuhon. Parang ano video guys kasi hadlok na kitchen ba yan ako kung merong haon guys pero diyan Ame kayong butsi guys pero puti halimpiwan kaduhang haon guys ay kaduhang lunod. Busog ka amit camera guys. For the next video guys. Lalagay ang soap-in. Chikiting na pa isang big ari. Kita pa. Ganang ko nani. Ako atong sauce din. Hindi kayo pagubog ba pwede wait. Apil na kung amaro ko nagkaog ka ng bulaklak ba. Nga, hindi kayo nyapon to nyo guys. Ang galing mo. Ang kain mo. Hindi, nasa kinyahan. Suslo lang kamay. Okay, ang kamay. Ito ang ugat. Ako sa nang itabangan. Lugar mo ka. Diyan na ba? Nimpiuhan mo ginaan mo mayo. Kanita na kanya? Dili? Hindi, nalawat ko pa. Kaya bili na ano? Nasa doble na nga pag-uba. Kumando ha? Ito ha? Ang nito. Kung na Santos na mo diha. Ito, ito pangantan na be. Hindi ko butil na pag-start ko. Galang pagkatawag ko. Alam mo na pala guys, walang puti kalimpiyuhan. Pwede ra. Yan yung nadaan na palit pala. Hindi na, ang iya siya. Kaya malimpyo. Saan sa barbecue nga busi? Diyan sa daan. Sila, kaya naglimpyo ang nagpalit. Ananda. Apa naman pa? Awap dos?
Ako lang pakita guys. Kamay mo guys. Lugar. Kaya sa drink ko niya. Okay. Akong spinta akong gipalit. Oh, yeah. Butin. Kung anak ko mantika. Hmm? Kung anak ko mantika. Ay, sandok ko. Kapupul. Nag-ubos ba? Sige. Easy. Dahil siya mag-over trabaho ka. Di init. Kaya ito lang pati init. Pakayo na. Pakyaw 2005. Ako lagi nagitaod lang. Kanan, yun? Tao di puro na ugma. Ha? Kanan? Ngon? Taga nahakot sa kware ba? Ano agi magdaunog ng uwan. Wait ka. Tulbong ko. Hawak man sa susulan mo tayo. Usapan man. Hindi. Kuan? Ano ka? Ay, mong ipaak. Takdo. Eh, iya mo sa tusukan iyang kamot. Yung siya din na mo. Katong panis Naman. mo kan sa kilid ba? Ay, nainggrown. Pila magtusok ang kamot ang mabasa. Hapdos gyud. Habay ko ta. Now the dire. Saan pa ako kasi? O nas taas. Ah. Na de allergy ni. Briga. Na, Ah. Pagpila. pinta. Mingaw na kitila. Mingaw na kayang palit sila. Katagman man siya. Natapit lang saan. Wala dito guys. Ginhiran ta photo sa atong video. Palihog dito. Nagtan follow and share. Naranan ninyo. Mag-follow mo. Mag-share mo. Comment. Mag-react. Naranan ninyo. Hindi na kumingon nga. Comment. Mag-react. Na. Sa inyo. Na. Ulilay mo ganan. Ako medyo follow rin. Mag-react rin mo. Comment. Wala. Ayun na. Naan ninyo guys. Goodbye.